Biyahe sa mga sakayang pandagat, hapsay ug malinaw sa kinatibuk ang pag-obserba sa kalagkalag ug long weekend sa Davao Region. Anay report ni Jandy Esteban. Ubay-ubay ang mga nagbakasyon sa Samal Island, Davao del Norte, ang usa sa mga nindot nga kasuluyan nga gidagsa ato sa long weekend tungod sa kalagkalag. Adlong Lunes, pipila ka biyahero ang namalik na ug nangabot sa Santa Ana Port ug sa Sawar. Di nakabantay usab ang mga personahe sa Philippine Coast Guard. Sumala sa Coast Guard, taliwalas taas nga linya sa mga sakyanan sa mga pantalan sa kinatibukan nagmalinawon ang biyahe sa Davao Region. Kini sa pagpatuman sa offline biyaheng ayos tungod na usab sa kooperasyon sa publiko ug operator sa mga pampasaherong sea vessel. Sukad October 30 hangtod ning adlaw, nakatala og 217,000 nga pasahero ang Coast Guard District Southeastern Mindanao. Generally peaceful naman po. Wala po tayo masyadong naitala ng mga insidente. At on heightened alert pa rin po ang inyong Coast Guard simula noong 30 October hanggang bukas po, 0 November. Gawas lamang sa usa ka kaso sa nalumos, patay, samtang naligo sa dagat sa Katiil, Davao Oriental. Ang kapatid naman po niya ang nagsabi na lasing na po siya nung araw na iyon at naligo, kaya po siguro nalunod. Jandy Esteban, 1 Mindanao.